Maayong hapon sa tanan ug mao kini kahimtang sa atong panahon. Amihan ang padayon na nakaapekto sa tibok nasod ug tungod niini ang tibok Visayas makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Pero wala kitay low pressure area o bagyo nga gimonitor sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Tungod sa pagkakusog sa amihan, ang Northern ug Eastern Samar na gale warning diin kusog kayo ang balod sa kadagatan ug wave height na posibleng maabot og 4.5 meters. Samtang ubang bahin sa Visayas lakip na ang probinsya sa Cebu padayon na makasinati og kasarangan nga kusog na paghuro sa hangin ug ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron ug wave height na posibleng maabot og 4.1 meters. Busa dili gihapon safe para sa atong mga gagmayng sakyang pandagat ug mga mangingisda nga mopalaot karong panahon na. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6:05 sa buntag. Kalang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph o bisita ang atong social media account sa Facebook, YouTube o Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat.